Oh, kau. Dali, kau dari saging. Dali. Gwapo na lang malagkit mo. Oh mga lods, muna ako ang mga trupa diri mga lods. Shout out ko sa inyo tanan. Gikan mi nag vlog mga lods kini actual man ko ako lods. So muna ako ang vlog. So muna ato ang produkto sa kinayahan mga lods. Saging. Ya, butong, napatay durian da. Muna yung kanang income sa paghago sa ay, Bakit animal? wala na eh. Vintage na. Uy, wait, dali wait kan mong saging. Dali, dong. Adi pilipod. Dai future artista mga bata ano. Sa istoryan mo. Kaon din. Laro yung katanaw yung nga ito ba? So pa. Primitive bro. Sus, marang malagkit atong saging mga lods no. Lagkit mo lang. Malagkit yung kayo. Naghinog ba? Init na kayo. Mayak. May tamisa sa butong. Ano saging eh? Bro banana. Karong sunod mga kuha na ni daghan na tag mga produkto ani daghan to pwede ta magulay pagabot sa inling ba. The pastis wrap ha. Enggak kuha mo ka. Rapper init na kayo. Mas maglas na. So, pasalamat sa labang makagagahom no, gitagan ta og abilidad sa pagpananom. Featuring istong takli. Istong takli. Bibe. Bibi niya. Bibi niya. Shout out tayo sa kan, Team Ungas. Ay, Team Ungol. Timongol. Oh, Ungol yung dili. Di pa nahinog. ilang ibang gutom. Dara-dara ba? Oh, tama kay mo plano ni Wing Wing, di ba? Di ba Wing no? Kapil na kulo ni. Ano may kape dito? Basta makugi kag ginit. Yo. Dong. Yeah. Tama din. White kape, ayo dali white. Sagay. Bibili nga na only. Bubuan. Pa. Biasa. Bah. Agoy at kung sininga ga. Git ka oh. Subukas Wing Wing. Wow. Init kayo. Mga paso na yun. Sama ni. Saan yung Katrina? Unanan. Alil. Oo niya. Ako niya. Kaya yan ang version natin siguro. Tagaan ako. Wala video na kuan man nakuha actual man nakuha. Bakita to mga produkto diri ba. Oh, dali. Bulang atong ginamos. Dagag atong saging. Dagali dito Wing. Yes. Sugod na. Kali tibok pa. Wala po tibok ganit po. Kwarta na sa taas. Tibok adlaw, white kwarta. Jadi ara nang urot sa ginamos oy. Nah, Nagiwahing. daghan pa yung saging mo sayang kay ba. Uto na di ba kuha. Nga. Nami ang saging mo balangkit ba. Yo sili oh. Taro kayo sili oh. Taro kayo sili oh. Timongol rin makabola, timongol. Kung sa masundere. No? Nami apa ang kuan nga pagingamos. Papas sa silo ya pa.
Dagan swimming. Napay su. Lang. Hmm? Ano lang? Ka nagpalit tuwing. Dito kadong asbang lakwan. Contact source dito. Aba kato padong ila marites ba paana diba na tindahan padong laidoy na kung nahigbag ba na tindahan. Ay, wala di natuto source dito. Rami pakikaon ba? Ano sa dito? Na. Kuya. Tayo dito pwede pa kaon pag saging pre. Di ba? Gusto sa mama nimo iya. Uli islog na. Ug mahuman tug dungag ug dugo ron. Mag. Ulit na siya. Kamo si tato. Di pwede na. Pwede na na. Pila na ka bulan? Bago ra man tato mo Di tuig na. na. Ang Pwede na na. bugat. Ako ba ito nga bugat. Sa yang iyaan. Di lang ka maamin. Oh, dili ka mo. Nya. Kay ikaw man nagyapon dito. Taste mo. Tro na isa dito am to. You know. Butong rin na. Wala last no. Siguro na iya. Hindi gidi mo na mahilog na. Wala to last video. Oh, dapat taas pa. Magakak pa. Oh, sige. Mana pa man ko? Kamong tulo dawat na mo. Tulo man tulo. Oh, dawat na mo tulo. Kasak Ang- papa. Ang una na to tarbahon, ikaw maghakak, ikaw mananggot. Nana din. Galaw-gawa din pasubok punta ni. Boss, uli lami boss, di lami manarbaho dia. Kaumpukan ba? Ay, kung pre. Ano man? Patong? Oh. Ah, sige po. Bigyan ako ng bob. May apang gas. Hilak ko. Mata ba? Oh, mo na ang produkto sa Masundre mga lods. Paano mo pagbiya nimo? Wala ay dito sila natulog. Og diya lang taman mga lods, shout out ko sa Team Ungol og sa Masundre Collabs. Og sa mga tropa si Boy Istong, si Andrew E, si Dave, Silkins, si Boy Taba, si Boy si Bunjing. Ay, si Lolo Dukyot. Batos-batos si Wing Wing. Wing, shout out Wing. Ay, dyan Og diya lang taman, shout out tanan. Salamat sa suporta mga lods. Lolo cute. Lolo Dukyot. Gawa naman pagbato kutsara lods. High tech man sa mo. Oh? Sara dako kay kutsara ng aktor. Ah, tanawa. Ikaw. Ba? Tanawa, how can mo bot. Lagi ka pa. Unsa ma-report? May pagsa. ML. Eh, ito na. Ada yun. Ikaw sa oh, gayo. Pa. Wala ka, bay, paano ka, bay? Pa. Igon,